and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Sofia, Nahadlok lagi ko, Mr. Martinez, katingalig. Nag-abot ako sa bahay. Makita na ko si Kathy nga wa na'y kinabuhi. Sofia. Maugid na'y akong gikahadlukan, Mr. Martinez. Hangyo lang ko ni mo. Tabangin lang ko. Am-ami lang siya, okay? Ay, murag ikaw gid mo gikinahanglan, Mr. Martinez. Pero, Sofia, sabda sa ko. Kinahanglan nga, mukul off ko. Kinahanglan nga, likayan ko na siya, hindi manghigay na tungkol kay, parang kapag kasulti, di pa ko gusto mamatay, uy. Sir Martinez. Gusto mo? Ikaw, gusto ka nga, hipatyan ko ni Franco? Ay, dili, sir, uy. Mao man gani, mao nga am-ami lang una, likay lang una ako, di lang una ako magpaduol niya sa taon. Pero wala, uy, unsa man ako sa pag-am-am niya. Nang iya gikinahanglan, nga dunay mo sagop ro niya, sir. Hangyo lang ko na, tabangin lang ko na, naaman ka nga iyang kadang panuna. Sir, Mintras sir. tanto ba? Sir, ikaw intaw nagikinahanglan, nagi-intaw, sir, uy. Pero, Sofia, gipasabot naman taon ka taon, oy. Nga dili pa ginamahimo na ako sa pagkakaroon. Sir. Ay, kabala ka, padaanan ti ka kwarta. Ikaw na yung muhatag ka niya. Idiretso lang na niya, sir. Uy, ayaw lang ipaagi na ako. Ipaagi lang lagi na ko nimo. Chikas lang. Ayaw lang, sir. Uy, pila, sir? Ay, gamay rang. 50,000. 50,000, sir? 50,000. Oo, saman. Imo na akong 60,000. Imo ang 10,000. 50 ang kangkati. Okay ra? Uy, ayaw lang, sir. Uy. Sir, ayaw lang yun, sir. Please, ay lang ko balibari, okay? Sige, mamugos man ka, sir. Dawaton ko na lang na. Good. Balibaran gud ang Jasmine? Ay, dili gud day. Dako ng tawang day. Pero, syempre, balibad ko nuhay para doon nagigamay delikadasa nga inuntang po nga nahabilin ba? Ay, mawag ta na tingaling kag-ol ni Kathy kung makadawat og 50,000 pesos. Ay, asa makaday siya. Uy, waman gud mga bleed yang nanuktok ko. Kinuko yung taon, buhi lang ta. Buhi lang ta, walang ta maghikog. Simbako. Kathy! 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 Si Kathy. Nagigda sa sofa. Nagbitay ako. Huwag na ipasiyo sa beer sa center table. Kuyawan ako eh. Hupog na sa bayana. Kathy. Kathy, uy. Salamat in town. Niya gumod pa. Hupog na sa ni mabayhana. Ay, tapuhan na akong hatawel, be. Aron mo ulian ni siya. Tara siya sa kusina. Dili mo dire kay mauwaw siya nga makikita ni mo, Janice. Mao ba? Saman! Tuan lang ka, matuwa. Franco, ato na ko si Day Clara. Palayo ko, Janice. O am-ami lang taon. Ug sorry kayo, ha? Uy, huwag kaya angay kabalakan, uy. Salamat. Sige, arion ako. Bayotik. Bay. Way hunong ang pagtuo sa mga luha sa mga anak. Tako gid ang iyang kahibos sa iyang mamakati. Mao gyud. Tinuod kita bay. Di na gani siya gusto nga makakita sa dagway sa iyang mama. Sakit ang mga pong, pero sa pagkakaroon, di na ako kapugngan ang gipati ni Declan. Saman!
Nibati siya og dagkong kauaw sa gibuhat sa iyang inahan bay Franco. Day Claire, pwede matupad kog lingkod nimo? Pwede man, de Janice. Okay, thank you. Sorry, te ha. Ngawa ko mo ato sa sala. Don't worry, Inday. Nakasabot ko. Pero ayaw palabi. Ingon sa... Di na ko madawat ang gipuhat ni Mama Kathy. De Janice. Inday, Honest pa, te. Murag wa ko'y naw nga ikaatubang sa mga tao sa kipuhat sa akong inahan. Claire. Wa siya makunahuna na mo ni Papa Franco. Nakiglambikit siya glayng laki. Inday, ayaw palabi sa imong kaguol. Moabot ragid ang sulbat ining tanan. Ug unsay sulbad. Sulbad nga wa na siya muli. Ug nakigtipo na siya sa iyang laki. Wa man tingali, Inday. Di na ko gustong makakita pa sa iyang naong ti Janice. Dili na. Claire. Oh. Wala kay tinguha nga makita pa si Kati bay Franco. Pangitaon ko siya. Mao ba na'y gusto ni mong akong buhaton, Biotic? Nangutana lang ko bay. Nangutana lang ko. Bay, kung ako ng buhaton. Ug unya, makita na ko silang duha si Mr. Martinez. Unsay buhaton ako, bay. Gakso na ko sila. Mao ba? Oh, bitaw sad no. Bugo man ko. Saman! Gusto ko siyang makita, ha? Aron sa ingon, makita ko ang dagway niyang maluibon. Bay, mao ba? Saman! Kung makita ko siya, tingalig magkurog ang ako mga unod, bay. Oh, Sa kayubos, sa kalagot. Nga nung iya kong gibudian. kuan ka na niya. Maugi tingali na imong bation bay Franco. Ug unsa may kapuslanan nga pangitaon ko pa siya, bay. Ha? Bay Franco. Sophia, sorry nakatulog ko. Okay lang, okay lang. Maayo naman kinakatuog ka. Karon kay nagmatan mampud ko. Hasulo na sad ko sa akong mga problema. Papasa ng problema. Dili madali ang pagpapas sa akong mga problema, Sophia. Imagine na, wala ko trabaho. Wala ko'y ikal. Nagdubli unta. Si Franco o si Greggy, pero nahanaw silang tanan. Jaren! Sama. Dabata na. Sobre? Sa may sudan ni. Tanawa! Yamat ragod. Lagi. Saan ni? Ano ni? Jaren! Kwarta? Yes na yes! Para asa man ni? Para ako ni? Imo na! Yamat ragod. Yamat ko na nagodin man ni. Gikan ni Mr. Martinez. Unsa? Pila man ni? 50,000 pesos! 50? 50! 50! Pero, dili ka ni 100,000? Kabuang mo. Nagduda ka na kung gikuhaan ko na. Ay, nangutana lang ko. Layas dire panuway kung nagduda ka. Sophia, sorry no. Oh. Sorry na good. Pero, Leche! paminaw sa, pero nga nung gihatagan man ko ni ani. Di ka mo dawat? Amin dire. Iuli ko na. Amin. Iuli. Iuli ko Awa taon. ka ragit. Sa so, bakit iuli ko taon nga gusbat na ko diri niya. Iuli pa na ko ni. Mauna diha. Mauna diha. Mauna diha. Pero Sophia, dili kini ang akong gikinahanglan. Sa man. Kung dili siya. Sure, over. Siya ang akong gikinahanglan nga muunong na ko, Sophia. Si Greggy. Body ha, oy. Bibi, asa na siya? Gusto kong makikita niya. Kaya dito ko na po kaniya, pues, adto sa kumubangon niya. Ato ka mo bangon niya? Ato ka mo higda niya? ikaw Kapoy ba? ni mo. Ikaw ba patuo ba? Patuo, ipatuo. Ang kagay, hindi mo kati. Uy! Gusto ko makita si
Greggy, gusto ko nga magkauban mi. Nga mag-uban kami sa kasakit o sa kalipay. Lano, huwag ka ba eh. Utong pa kada kati, maayo pa. Sofia. Franco, ato na ko. Ayaw palabi ha. Laban lang. Janice. Magmalig-on ka. Huna-huna ang imong anak. Oh, Janice. Diam-aman ko na kato si Inday Claire. Nangubang ng matag hinilak. Salamat sa imong pagpakabana, Janice, ha? Salamat kay kayo. Adoon ko siya. Papa Franco, sorry. Huwag ko palandunga. Bisan sa damgo lang. Nga mao kini ang sagputan sa atong pamilya. Ayaw pagilag. Magbalig-on ka. Dasig ako. Pinaagi sa imong pahiyong anak. Please. Musiak ka ha ang pahiyo. Luyo sa nagpangutan kong kasing-kasing. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!